Ay mga toko dire, lahi mga toko dire. Huwag makita ang toko. Tambog siya. Mura na haw siya pero mo kat-kat lang kuan. Kat-kat sa kahoy. Kaon ti karon. Nay mga usa ka klase sa kuan. Usa ka klase sa tanom din sa bukid. Mo gamit na para sa titok sa mga liver. Nay tablet sa ani kita ko nasa 7-Eleven ito. Tablet sa ani. For clean the liver kini na. Nay. Oran ang gamit. Hindi hait kayo diya kon. Nasa daghan dito. Walay kahoy dito. Kamay kayo. Pero kusog jud na hangin. Gabi abot dire mga abot sa mga 12 Celsius and 10 Celsius. Pero ito mga 25. Alay tuko diyo. Haw na. Dili sa ganan ako sige dagan. Oy. Ano nga? Ota. Ay luyo. Kaon di karon. Walay kaon di. يكسي خلال رفت داخل فعلا موقتی ini mga ay tubig lawan Çiçek ne işte? Ama ini rame kayak kita milain lugar.